Asa na kaya ito si Tumboy Pangag ba? Pangitao na ako! Naunsan na si Tumboy? Nabadyan ang siguro ni! Diyan! Sige mga silip sa kuha! Tumboy! Dali dali! Natay misyon ba? Sige, paabuta ko! Unsa man, nganong gitawag mo kunin mo dire? Natay misyon karon si Boss iPhone! Ngano day, naunsa rin si Boss iPhone? Nakabalita ko! Daga na kasi hire karon. Unsang klaseng hire? Mga apply? Huwag yung kausaban Tumboya ka ba? Hire ba? Mga alagad niya! So, mo apply ka? Dili! Sa mukha yun mo eh! Nag-aba naman sila ba? I-hire niya! Mag-tuition ta o magkauban tani or isa-isa? Sa isa rata, di po kumusunod na ng imuha. Kamaayan eh man ha? Bala ka, magmahay ka. Ay, nasikuan niya boy. Tuwago na ito sila. Unsa man to ron? Gitawag ko nila Junjun. Unsa man Junjun mong tanaw Tumboy? Isa na din mo ron ha? Lab, wala palibak lab o? Si Lob! Unsa di ay? Sorry, good. Napay palablabang duha o. Huwag yung mga ngayon. Boss iPhone, nganong ikaw na may isa. Asan to yung mga anak kachuwawa? Nabalik ko yan na Chihuahua. Relax lang, panawagon ako sila. Alala! Si Lob! Eh, si Glab-Lab yan. Hindi mo nakalab. Kam, alay na mo mga batos. Wala, pwede mo sila. Tama na eh. Isog kayo na sila. Alalab, ka-remember ka atong sauna nga atong gigamit nga kuan kay laser mouth? Unsa man, ilisir mo to sila. Sige, testingan na to. Andam mo kay mag-laser mouth sila. Laser mouth nila oy. Sa mga pangako ba? Dili sila manutlan! Di lagi may madutlan ha. Karate noon. Paraper. Karon, karate taron. Turon. Ha? Maron. Pulburon. Budburon. Unsay pulburon boss? Nga isda man na boss. Ay nasig samok-samok ti Apirino. Karateo na nato sila. Okay, kana. Kana. Asa naman sila? Uy, nangawala man lagi sila. Nakablink sila. Hey! Impas, kulata ng tato. Bato? Ha? Nang unsaman mo? Kamutanan, base yata ninyo. Isuga nila oy. Kulata naman tabay. Uy, Tumboy Pangag. Uy, Himulak inibalik na ka sa kuan sa video na to karon. Sa man mo black eye ka. hindi ko lata kay kung busay po no. Ha? Ito mga lagad niya nga gatong murang nang uguan ng penguin. Ha? Penguin na di sila mga. Una ha, Nya unsa pa man aside ng penguin sa man? pirang nga. 5 ay upat man to sila, upat. Pirangha? Oh, Na di pirangha, bi ko piranha. chihuahua. Oh, bangus. Bangus. Oh, awang naong regular na yung kauban nung adlo kayo. Murag mga aon. Abi ko kaya ra si mo sa to laser mat. Sa to tirada si mo laser mat. Ah! Di makaya lagi. Sige na. Ah! Di makaya lagi. Kaya mas isog yun sila. Mas isog yung kayo sila. Sige, blink ta, pasin na. Pirino. Oh, wow. Ya, wag buhok ko rin daw. Flex no sa buhok, be. Hindi na kay koron kay nagagchika mga boots ko ha. Oh, ya, bueno. Sayo na. Yaw og tandugang natulog ko nga. Karatista man daw ka. Pakita namin yung mga karate moves.
Nanghid pa. Uy, ikaw malutong isa sa nagkulata ganina kang tumboy pangagugang ko na batos di mo sa ipon day. Oh, ako to. Ah, day ana nya. So pakita daw sa moves karate kay ina we. Kung yan sa tanong mo kuan. Huya! Ah, sige daw. Alo, lol. Huya! Inato day pagkuan day paggrada day. Nya asam mong planeta gikan pod. Planetang Sprikitik. Ah, planeta Sprikitik. Ah, Sprikitik Intergalactic. Intergalactic Ah, ya. Basta pakita daw sa mga power daw eh. Trada sa power. Oh, ya. Nya ilabay na si babaw daw, ilabay daw. 1 2 3. Ah, ya. Lo. Loy, power. Sige, pasin na blink. Sige. Pasi na. Ayo, very good. Ikaw man to tong mga nagkulata gaya na daw. Nya giyon sa mga pag-move sa pakita daw ko sa yung mga Basab. Pana ka ning. Satu. Sige daw. Ya, so may maingon nimo pagkulata, so may ingon nimo kantong boy ka Junjun. Base sila nang wala ragkalit. Wala ragkalit. Naman hadlok sila sa inyo ha, si mo. Hadlok ay blankayan mo na daw. Gisa pagsumbag. Ay, mawira. Sige, pasin na Brad. Pero ikaw man itong isa po sa nagkuhan daw, kulata niya. Sa may mga tirada diya, anong kulata mo sila, tumbon dyan. GG to sa ako. GG. Pakita daw sa mga moves daw. Gira. Oh, yo. Gira. Ge. Blink. Junjun mo na. Oh, sam nih, kulata man lagi ka ano man na. Sambahan ko. Ha? Nasambahan ko nila. Nya sa may buhato na na. Mubawi ko. Bawi ka? Mubawi ko sila. Kasi pagtirada. Manda na si Pirino og si Musaipon sa kuha. Asa na ito yung gibutang sa bulsa? Wala na to. Wala pa siya. Nya, kimala kay ito ni mbok unsa nga kurentihan ka? Ang kurentihan ko. Siyang gugma. Ah! Ha!